atin. May mga pagsubok pa rin na nahimog sa ko ning kalibutan uban sa dakong katuyuan inigsudong ko sa kalangitan mga bulanlog kabituunan imong ipahimutan mga pag-antos ning kinabuhi imong ipasan alang ka nako sa kahugawan imong gihinluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay samang kanimo kang gamhanan walay arang makatubong sa gugma mo tapos sugangayan pasidunggan ka. Maayong gabi mga higala, mga igsoon, mga kapamilya, kapatid, mabungahong kagabion. Magsugod na ta sa itong live, unya pwede na mo diha mention sa inyong mga higala sa comment section. Unya pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone. Ato nang ipakatag karon ang pulong sa Ginoo. Atong ipalanog-lanog ang mensahe sa Ginoo igsoon. Amen. Dili ta maulaw para sa kaymayaan sa Ginoo ni. Kung ning viral kusog ang mga way hinungdan, mga binastos, mga laway, mga bugal-bugal, binuang, hubo-hubo, dali ra mo viral. So ayan na to igsoon, ipakatag ang pulong sa Ginoo. Isip mga anak ta sa Ginoo. Amen? Abante. So ako sang i-share igsoon. Ning kalibutan uban sa dakong katuyuan inisudong ko sa kalangitan mga bulanlog kabituunan imo. Shout out 115 followers, viewers. 118 na. And counting. Mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan alang ka nako sa kahugawan imong gihinluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo walay samang kanimo kang gamanan walay arang makatubong sa gugma mo tapos sugangayan pasidunggan ka hangtod may kinabuhi. Kumusta mga higala? So ako na din siyang gi-share. Nahuman akong share. Okay, so this time we have 151 viewers. Ang atong tema karon igso, atong isgutan, atong topic karong kagabion. Mahitungod aning panglimbong, pamintaha, pangilad. Okay? Kay regarding sa ako ang reels niaging adlaw, ano sa itong adlaw, daghan jog ning message nako nga kuan daw, daghan daw ni Asinso nga nang limbong, daghan daw ni Asinso nga namintaha. Ngano daw nga ni Asinso sila nga namintaha man sila, ngano daw gitugot sa Ginoo nga mo Asinso sila nga nang limbong man daw sila. Okay, mo na ilang gikuan. So nining kagabion atong pasultion igsoon ang pulong sa Ginoo, no? Kung
unsay dangatan aning namintaha, unsay dangatan kung ang atong pagpaningkamot, atong apilan og maro-maro bitaw, atong apilan og dishonesty, atong apilan igsuon og pagpamintaha, no? Panglimbong ba? Unsay dangatan? Okay? So mao na tong topic karon. And before that, ako dahil gi-shout out ang tanang viewers. Okay? Shout out tanang mga viewers karon nga mga OFW, okay? O katong mga higala na to nga kuan na sila PR. So na permanent address na diha sa lain-laing nasod, no? Shout out mga igsoon, no? Maayong tan-aw, pagpaminaw sa atong live karon. And of course, mga seaman diha, no? Tanan kutob sa makakitaan ni igsoon Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagpaminaw ug maayong pagtan-aw. Mag-live na usab ta karon alas 9:05 na sa akong relo unya. Before ta matulog nindot igsoon pamalandungan. Nindot siya. Yes, pamalandungan nga kana bitang before ta mo pahulay, mo relax ba, mga tulog. Nakadungog sa tadaan og pulong sa Ginoo. Amen. Nindot igsoon kay nganuman ang pulong sa Ginoo maghatag ngunit kalinaw, kalipay sa matag usa kanato. Amen. So kumusta mo Dexon? Shout out 223 viewers. So ako sang kwaon akong tubig mga Dexon. Tubig sita kay medyo kuan ba? Okay? Good evening sa akong kinakusgang manghod, Maribik Hueso Castino from Concepcion Castino, Kobashi from Japan. Okay. Alright, so again, manakog shout out sa mga OFW, mga higala na to nga nasa lain-lain kanasuran nga PR na sila, permanent address. Okay? And of course, general ako ng mga exam shout out tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan, tanang mga jail officer, tanang mga kapulisan, tanang mga military, Philippine Army, tanang nagtanaw karon. Okay? Kay gabi na. So, kay mag-rest kog sa yuron kay nami gadiring ugma. No? Mga pastor unya kuansad ka ng ganina medyo gikapoy ko mga igsoon gamay kay nagtanong mig saging kauban kong asawa. Sinagtuo mo di ta ka mao mo tanong mig saging, no? So nanano mi ring ubos igsoon. Na may gamayng space, okay? Sa gipiyal ni Lord nga property, okay? Gihatag sa Ginoo. Wa may ato, no? Bisag ang papel ani amuan ang ngalan sa yuta pero ang tinuod piniyalan ra gito tanan. Wala tay angang ikapasigarbo kung naman tay mga property, na tay mga sakyanan, balay runsa man diha. Kay ang tanan gipiyal sa Ginoo. Ang tinuod nga tag-iya ang Ginoo, mao nang siya gid atong pasidunggan. Amen. So naka-shout out na ta. Ang this time akong gi-shout out ang atong mga subscribers. Okay? Atong mga subscribers, mga new subscribers and new followers. Welcome ani nga page ato aning tanan ato ni mga igsoon. Wala na ko ni angkona. Kay kung ako paning giangkon kani nga page, ako na to ang gibutang ako ngalan ni. Pero akong gibutang ani is mabungahong Kristohanon. It's biblical. Gusto si Lord nga ang atong Kristohanong kinabuhi mo bunga, dili ta mog stagnant. Mo bunga ta, aduna tay tinuod nga kabag-uhan niya. Lain pa jong meaning sa bunga is makadala tag mga kalag sa tiilan sa Ginoo. Bunga na siya. Amen. Mao ni nga mabungahong Kristohanon, okay? Shout outs Ma'am, Sister Annalisa, okay? One of our subscriber. Nindot ng saging, Pastor. Nindot jud ikson kay kung wa mi bugas, o nami kanon, magsaging lang mi, balag saging, basta labing. Wa mamilibog, problema, ikson mga pagkaon, okay? Again, akong gi-shout out tong mga subscribers, atong mga viewers, followers, nato nga naabot to sa 87,700 kapin. Okay, and of course, ang atong mga, napoy nag-send og stars, thank you kayo, wad ko na ngayon, no? But salamat kayo. Salamat sa mga nag-share, okay? Mangutana mo og unsa ilhanan sa mga subscribers pareha ni si Sister Annalisa na siya heart nga green sa kilid. Okay? So mayong gabi Brad, Pastor, pwede ko magpaampo, taga-adlaw man pug ko naga-travel unta, safe travels pirmi. Okay.
Mayo brad, i-message ko. I-message ko sa inbox ani nga page kay akong i-appeal sa personal prayer. Di jud ti ka malimtan kadadlaw. Okay? Diri man gud usay dili na ko mabasa ang inyong mga komento. Why? Because daghan kayo mo. No, daghan kayo usay maabot tag 1,000. 900 no, maato ba na nako basa ang mga comments, daghan kayo 500. Kapoy sigbasa no, mao na nga kani akong gipa-shoutout kutob sa matimingan ako makita na ko ba. No? So ako ding shoutout karon ako mga brad, long live ta kanunay brad uban sa grasya sa Ginoo. Say Skeptron in Arms, shoutout. Shoutout nako ang Kanipaan Puok Talisay, ang Living Water Christian Fellowship. Nga naa diyan nanimba akong mga brad nga gikan sa prisuhan, mga panggiitang mga adik-adik, mga kriminal sauna karon nagbag-o na nangalagad sa Ginoo, nagpagamit sa Ginoo. Nga mura na pug ako karon ninggiya sa mga kriminal paduol sa tiilan sa Ginoo. Ninggiya sa mga walay paglaom nga sa Ginoo or sa labawng makagagahom kung kita lang mulaom naadyoy dakong paglaom. Amen. Have a fruitful evening, Pastor, watching from Taytay Rizal. Reyes Low Divine. Thank you kayo, Igsoon. God bless, Pastor. Watching from Kuwait. Sister Feli Sarting. Okay, good eves, Pastor. From Lai Naranzo Magsayo. Mabungaong kagabion, Pastor. From Jennifer Sasidor. Pastor, unta para sa akong pamilya lang. Unsa man. Long live, Brad. Pastor, long live, sad. Sa mga nganan eh. Brother nako. Wag mo akong subukan, abagsika, oy, piti kayo. Wag mo akong subukan, Brad, long live ta kanunay. Pataas na tong Ginoo. Parang long life, sigurado. Thank you, Brad, God bless. Regards ko sa tong kapatiran, di, pangmusta ko. Okay? Mayong gabi, Pastor, watching from Kawitan, Negros Oriental. Have a blessed evening from Sister Jana May Duhay Lungsod. Okay. Sige, padayon pa. Brother Jordan Dignos, kailan ako, katuod ko gasa ni from Taiwan. Taiwan ba to, Brad? Korea. Okay? Pastor, pa-mention po, Mawab, Davao di Oro, ug sa among pastora, Mercedita Vicente, ug sa among kauban sa church. From Sister Marilo Zafragens, Pastor, pa-mention ako, no? Mawab, Davao di Oro. Og sa among pastora Mercedita Vicente og sa kauban sa church. Okay. Alright. Oliven Pinitres, shout out from Haplag Leyte. Blessed Tuesday, Pastor, shout out from Dubai. Okay, God bless everyone. God bless you more, Sister Denisa Kahanap Aba. Okay. Ako din shout out among hippie sa Clarin Police Station nga nami chika-chika gamay ganina ba. Kana lagi mag-share ta. Taiwan, okay brother. Shout out Brad Chief, Sir Chief, no, si Police Captain Sir Eliasar Milumida. So ako sang gi-shout out si Police Captain Albert Sator. Ako naman gi-shout out ang kapulisan pero ako ning especially mention ning mga hippie kay gamay raman sila niya akong mga amigong pulis, akong mga classmate daghang kayo, no? Ako mga kailang pulis sobra jud sa gatos. Mao na nga daghan kayo mahurot niya itong oras, so ang mga hippie lang, no? So balik nako, shout out nako si Police Captain Sir Eliasar Milumida, among hippie diri sa Clarin Police Station. Yes, shout out nako among hippie before diri nga naka bilin pod og mayong ligasiya. Si Police Captain akong Brad sa Saya Skeptron in Arms, Police Captain Albert Sator. Shout out nako si Police Captain Sir Onyot Introliso Bay, shout out og nakas akong pagampo kabalo ko nga schooling kakaron, okay? Unya, Police Captain sad Jasper Reyes akong gi-shout out, ako ani siyang classmate sa una sa pagka-police sa Mater Dei College Tubigon, Bohol. Nya, congratulations dai no sa mga board passer sa criminology sa Mater Dei College Tubigon, Bohol. Kita ko nag-post ang Mater Dei, ang ako ang alma mater, unya mura og top 1 man to sa criminology nga examination sa Bohol, okay? Congrats, okay, sa new criminologist. And then, akong shout out sad si Police Captain, akong Brad sad, Brand Arms, Sir Milioria. Shout out sad si Police Captain, Sir Renan Romulo. Okay? Og nahuman na tanan, mao na sila kung mga kaila igsoon. And this time, we have 290 viewers. Again, shout out na ko ang Skeptron International, Isaac. Okay? International Skeptron. Alumni. Tanan.
different countries, different chapter, different council as well. Long live ta kanunay mga brad uban sa grasya sa Ginoo. Atong ipataas ang ngalan sa Ginoo. Aside nga magsigit singgit og long live, wala joy long live may tabo kung ang Ginoo ipawahe. Apan kung atong ipataas ang Ginoo, sigurado ang long live, taas nga pagpuyo, mahabang buhay. Kaya ang sekreto sa taas nga kinabuhi kanang natay kahadlok sa Dios nga buhi. Amen. Shout out 303 viewers this time. Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong pagpaminaw ug maayong pagtanaw. Nindot unta pastor mahimo ka namong speaker sa among Thanksgiving sa among church. Asa man na kanunay man ko bakante. Pahibawalan ko. Kay karon na ako'y nakabook nga schedule murag 3 ka buok. Youth camp, Thanksgiving o youth camp. 2 ka youth camp o 1 ka Thanksgiving or anniversary ba to. Basta na. Okay? So, wala problema na Mekson. You can invite me anytime. Ato nang pangitaag paagi, mailhan man akong itugot sa Ginoo kay naay probisyon. Kay lisod po kay mulupad rata kay maglangoy ta. No? Ana na basta ako igsoon. Ikalipay na ko na igsoon kanang mga ingana. Kay nganuman, sama sa akong gibalik-balik, this is an expression of my love to God. Nga iya kong gitagaag chance. Higayon. From drug addiction to Christ addiction. Gikan sa kangit-ngit karon nagsubay na paingon sa langit. Ning balik sa kangit-ngit aron mo sidlak. Okay? Aron ang nas kangit-ngit akong dalhon, birahon padung sa langit. Mao na akong misyon karon. Shout out Sister Miralona Padilla, one of our subscriber. Long live, long life. Watching from Jensen brother. Kinsa man ni? Brad Sangoku. Pawiran ta ni. Okay. Brad Sangoku sa Bako. Okay. Long live brother. God bless. God bless. Mga kapatira no. Nako. Namos akong pag-ampo. Good evening Pastor James. Watching from Davao City from Doti Dave. Okay. So let's pray. Diri sa Tungawan Suminot Sambuanga del Sur Pastor EG Church. Actually, ikson sige na kog sud og EG. Assembly of God. Why? Because diha migikan. Okay? Mangta na yung pastor kaila lagi na sa mga dumanon apelyido. Okay, so Sambuanga dool na para sa Ginoo. Basta as long as mo ingon nga when there is vision, there is a provision. Okay? Inday Malin, shout out kita kus imungan. Good evening pastor, one of our subscriber. God bless you Inday. Nakasamong prayer with your whole family and of course, kumusta day imong anak? Okay na ba? Sir Ruji Abergonzado, a good friend of mine, police officer nga na-assign sa Davao International Airport. Ako na yung shout out no na ay followers na ko diya nga nasa sulod jud sa Davao International Airport nga ning harang nako. So gikan mi sa Davao, padung nami ni check-in nami unya sa Davao Airport igsoon dihay ning nangutanan ako ba nga ikaw nang nasa Facebook. Okay. Kay nagtan-aw daw siya unya. Ako sang gi-shout out karon ang guard sa Tagbilaran Pier nga giharang ko niya pag naog nako sa unsay nga natong barkuha Trans-Asia from Cagayan to Tagbilaran Bohol. Pag naog nako bisag ngit-ngit pa alas 5 kilom-kilom pa tingala ko na ay guard ba ning sugat nako kay gidade ko niya sa hayag kay magpa-picture siya kay ganahan daw yang mama nako sige daw sila subaybay no. Ang gi-shout out ang guard sa Tagbilaran Pier. Ang apelyido ato if I'm not mistaken amigo sa ang iyang apelyido ka-apelyido sa kung amigo nga pulis nga nasayon diri nga diri sa among station, Clarin Police Station. Amba apelyido ato. Okay? Guard nakas akong pagampo. Okay? Dirigikan sa Hupka pastor sa Nabal. Unsa man ni? Hupka. Kalimot ko unsay nga nato simbahan na igsoon basta nakawali ko da sa Nabal mura og kaduha. No? Okay? So, Darren Padillos, one of our subscribers. Good evening, Pastor. Good evening sa Rigsoon. Salamat kayo. Okay? Pa-shout out, Pastor. Shout out, Brother Jamie Tipdas Carbaquel Jr. Hello, Pastor. Shout out. Salamat sa imong mga words of God. Makawala kahit papano sa homesick kay naa ko diri sa abroad. Nang inabuhi. God bless us, Pastor. God bless you more. Isa man ni. Sister Davy Araneta Halog. Okay. Shout out, Brad. Sa Bikiso family. Bikiso family. Unsa man ni. Og sa akong asawa, si Imim diri sa Tambo. Bulua, Cagayan de Oro City. God bless from Brother Ryan Bikiso. Og taas na kaya tong shout out mga igsoon. Pasensya na sa dili. Wala na ko na ma-appeal, no? Kay daghan kayo mo. So magampo ta atong i-welcome ang presensya sa Ginoo.
Hallelujah. Father God, again, we come into your throne, to your presence with a humble heart. We acknowledge your presence this time sa among pagabuhaton, Ginoo. Salamat, Ginoo, sa laing higayon, no, sab. Laing panahon, laing chance nga mamalandong no, sabi maghisgot mi sa imong pulong. Dili mi mapulaan sa imong pulong, Ginoo. Salamat kayo, Ginoo, sa kadasig sa imong mga kanakan nga namati og naminaw karon. Lord, before we proceed, limpiwi una mong kasing-kasing. Himaming takos, himaming angayan, mamati sa imong pulong, mamalandong ug maghisgot niini. Ug samtang mamati ka sa imong pulong karong kagabion, Ginoo, tagay mi kasing-kasing madinawaton. Kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing willing musunod sa imong pulong. Tagay usab kami kaalam nga langit nun aron among masabtan imong mensahe. Among gipangayo usab karon, Ginoo, ang kalinaw sa mong unahuna aron maka-focus mi, walay laing masentro, ma-focus among pagabuhaton karon. Ikaw lamang, it's Jesus Christ. And of course, Lord God, ikaw lamang among ipataas karon. Walay relihiyon, walay denomination, walay tao, walay pastor, walay simbahan, walay grupo or pundok, kundili imong buhi ngalan lang ang maisa karong kagabion na, Ginoo. Panalangini ang tanang nagtanaw karon, Lord God. Kutob sa makakita, makadungog, maabtan ani nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong dihog ang pagpangmalihok sa Espiritu Santo imong ipabati, Ginoo. Hikapa ang tanang magtanaw ani, Ginoo. Mamuhat ka, mulihok ka ug panalangini sila, Lord God. In Jesus name. And this time, Lord God, I cancel every spirit of destruction. Kung na may plano ang kaaway para mo disturbo, mo distract kanamo, this time amo kining gibungkag sa pangalan ni Jesus. Walay makabalda kung dili aduna mi dakong kadaugan karon. Kay naaman ka, nagpatunga ka, Ginoo, nagpataliwala ka sa amo ang pagabuhaton karon. Holy Spirit, mamuhat ka. Let your will be done. This is your moment and this is our prayer. In Jesus' mighty name, Amen. Hallelujah. So, igsoon, magsugod na ta. Okay? Again, everyone, before we proceed, please type at followers at highlights and at everyone. Salamat sa mga nag-type and paki-mention sa inyong mga higala. Okay? Para makabantay sila. Unya, by the way, ang atong topic dahil karon, again, ako ning ibaliko, no? Ang atong topic karong kagabiuna is about dishonesty, about pagpamintaha, about anang naningkamot pero sagol pamutbot, naningkamot pero sagol bitaw nga minaro, no? Sagol pamintaha. Okay? Atong tanawon or pasultion ang balaang kasulatan kung unsay dangatan anang naningkamot unya sagol pamutbot. Kung unsay dangatan anang naningkamot pero sagol limbong or pamintaha. Kay naay dagang ning message nako ngano man ni pastor nga katong mga namintaha na dato man, katong nang limbong na dato man. Unya kami pastor nga diniyos amo awan naglisod man nun mi. Okay? Di po ta kabuot ana igsoon kung maunay ni tabo, no? Kay ako igsoon for me personally, ang Ginoo mo mutagbo mas tong panginahanglan as long as we seek him first, as long as kana bitong naninuod tas pagpangalagad pud niya, no? Pero kung layo po ta sa Ginoo, so dili na ta mo question ana kung ang pabor sa Ginoo layo na to pod. Okay? No, so dili po ta about sa nang mga ingingon nga sa panahon kuno karon daghan ang ning asinso daw ang mga limbungan, nadato daw ang mga dautan. Ato pasultihan na balang sulatan. Okay? Ako nang gibalik-balik igsoon, dili tanang panalangin gikan sa Ginoo. Yes, nganom dayeg nadato ang mga dautan, nganom dayeg nakwartahan ang mga namintaha. Pangutana, wala ka sila'y consequence ana sa unahan? Mauna. Ato pasultihan na balang kasulatan igsoon. Okay? So, this time mamalandong ta sa pulong sa Ginoo ari makita sa ari sa panultihon 11:1. Matod pa ni Haring Solomon, ang gitawag og hari nga maalamon, okay? Anak ni siya ni David. Ingon si Solomon, igsoon, sa panultihon 11:1. Ingon dire, gikasilagan sa Ginoo ang mga tao nga nagamit og dili hustong timbangan. Actually, ako ni siyang gihimong reels, okay? Pero naining react ba nga nabali man na pastor ang imong wali, ang imong video, no? Daghan man karon nga dishonest daw, mamintaha, pero nganong nadato man, okay, atong tubago na ni. Di lang ta mag-una igsoon. Okay? Again, panultihon 11:1, gikasilagan sa Ginoo ang mga tao nga nagamit og dili hustong timbangan, apan malipay siya sa husto nga timbang.
Again, panultihon 11:1 gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga naggamit og dili hustong timbangan. Apan malipay siya sa husto nga timbang, ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Nining taknaa sa kagabion igsoon gipahinumduman ta ni Haring Solomon sa iyang giingon sa panultihon 11:1. Again, ingon siya diri, akong balikon, gikasilagan sa Ginoo ang mga tao nga nagamit og dili hustong timbangan. Unsa man ang gikasilagan? Gikasuk-an, or wala na himuot ang Ginoo, or ang Ginoo wala nalipay sa mga tao nga nagamit og dili hustong timbangan. Nagamit og dili hustong timbangan igsoon, mao na ang mga tao nga namintaha, mao na ang mga tao nga limbungan, mao na ang mga tao nga dili honest, dili hustong timbangan. Mao na ang mga tao nga maro-maro. Ug nagaingon ang balaang kasulatan nga gikasilagan ng mga tawhana sa Ginoo. Amen. Gikasuk-ana, wala na himuot ang Ginoo anang mga klase sa tao nga maro-maro, no? Namintaha sa yang isig ka tao. So ayaw kasi na kung kana sila ni dato og nilampos kay tanaw na nay consequence. Apan before ta maghisgot sa consequence, padayonon sa nato. Apan malipay siya sa husto nga timbang. Ang gikalipay sa Ginoo igsoon kana daing honest, okay? Kanang matinud-anon, kanang musultig tinuod, kanang nagnegosyo pero walay sagol kurakot, walay pamintaha, walay pagpanglimbong. Gikalipay sa Ginoo ang kanang mga naningkamot unya na himuot ang Ginoo. Naningkamot nga walay sagol, limbong o pamintaha. Gikalipay sa Ginoo. Apan masukok siya. Listen carefully. Nasuko siya o dili siya muangay sa mga tao nga naningkamot unya sagol pangurakot, naningkamot unya sagol panglimbong pamintaha sa isang katao. Ang uban ingon, pastor, ngano man ang katong namintaha ng limbong, nadato man. Okay? Yes, tinuod na naana ikson kay ngano man ang yawa muhatag po naggrasya kunuhay. Pero mao lagi na sa dinautan nga pamaagi. Kay ang Diyos matarong, He is a righteous God. Ang pamaagi niya sa pagpanalangin, diniyos pod, no? Dili ng mga limbong nga giagi og mga dili maayo. Atong timan-an igsoon bisan ang yawa, pwede siya makaingon taog mo bless. Kaya ako na ning gibalik-balik, the devil himself disguised as an angel of light. Pwede siya muhatag og kwarta. Pero sa dinautan nga pamaagi, sa paagi nga nasuko or wa na himaya ang Ginoo. Ang uban nga nangutana diha, niingon siya, daghang nag-message nako. Sa iyop mo na brad ang imong ingon nga ang mamintaha ang Ginoo wa mahimuot, ngano laging naa siya na ilhan daw nga namintaha ng limbong na dato man, tagaan ta mo og follow-up verse. Matod pa sa panultihon gyapon Jes 2. Again, panultihon Jes 2 nagaingon dire. Dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon pinaagi sa limbong, tanawara. Apanang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi, no? Ang kanideng bahandi, kwarta or income nga resulta sa limbong, resulta sa pagpamintaha, resulta sa dishonesty, ingon ang balang kasulatan, dili makaayo. Why? Because there is a consequence. Sooner or later, dili lang siya dali-dali. Kaya ako na ning gibalik-balik mga igsoon, di ba? Timan ini ang consequence, dili parehas sili nga muhalang dayon. Ang consequence, it takes time. There is an appointed time nga giset ni Lord ana. Apan tungod kay naa kay gibuhat, gipugas nga dautan, dili maayo. Pagaanihon na nimo pag-abot sa panahon. Kay matod pa sa balang kasulatan, akong balik ko na, dili makaayo kanimo ang bahandi nga naangkon. Pinaagi sa limbong, pinaagi sa pagbamintaha, pinaagi sa dishonesty, dili makaayo kay naay consequence. Kay ang atong Diyos hostisya, atong Diyos balaan, atong Diyos matarong. Dili niya i-promote ang dautan, kay siya ang truth, ang kamatuoran. Apan na adiri, no? Apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. In other words, delikado dining kwarta. Kwartas hangin ba? Kwarta nga resulta sa imong pagpanglimbong. Kwarta nga resulta kay namintaha ka sa isig katao nimo. Nanikas ka, no? Nanikas ka sa imong negosyo. Nanikas ka sa imong pagpanginabuhi.
Yes, makakwarta ka, pero temporaryo lang, gamay ra, kadiyot ra, naatay consequence nga mag-suffer ta, masuffer, maantos sa unahan. No, apa na ingon dre, apa nang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Makaluwas sa atong kinabuhi again sa unsa may mga panghitabo nga dili maayos tong kinabuhi. Kung matarong ta, matinud-anon ta, maunay makaluwas nato. Apan ang kanang kanang atong mga bahandi nga naangkon tungod kay namintaha ta sa isig ka tawo nato, no? Nang limbong tas tong negosyo, dili makaluwas nato tanawa. Tagaan ta mo og laing reference, laing verse nga related ani. Panultihon gyapon. Solomon. Panultihon 21:6 kani may more klaro jud kayo tin-aw. Tin-aw pa ni sa kuan igsoon, tubig nga kuan ba? Presko kay nga tubig, tin-aw, lunsay nga pulong sa Ginoo. Okay? Panultihon 21:6, listen. Tanawa ang consequence, resulta sa bahandi nga gikan sa limbong. Bahandi nga resulta sa atong pagpamintaha sa katawo na to. Bahandi nga naka-income ta kay atong negosyo na isagol minaro. Tanawa ang resulta. Panultihon 21:6 nagaingon diri si Haring Solomon. Ang bahandi, hinayon ako no, ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw. Next, bugat kayong sunod. Ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon or kalaglagan. Saon man na. Okay? Nay consequence. Siguro ang uban mo ingon pareha ganina. Nay nag-message nako nga, Pastor, ngano maning ang mga limbungan ng dato man. Kami nun, pastor, nga nagmatinud-ano, naglisod pa man mis among pamugas. Ako siyang gitubag nga, Brad, ang Ginoo mo tagbo mas itong panginahanglan, basta di lang na to siya ipawahi. Matthew 6:33. Unahon na to siya, unahon na to pagsunod iyang kabubuton iyang plano, ang panalangin magsunod-sunod na to. Okay? Pero kung layo tas Ginoo, layo po diyang pabor na to. Now, regarding atong iyang giingon ako igsoon nga, kadto kuno mga limbungan, mga namintaha nga kailan niya, nadato kuno karon. Pero unsay tubag sa balang kasulatan igsoon. Panultihon 21:6, ang bahandi nga imong naangkon, listen, ang bahandi nga imong maangkon pinaagi sa limbong, dali rang mahanaw, ug maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Dili gyud ay maayo nga mamintaha ta. Dili maayo ng dako tag income kay atong gisagulan og panikas ang atong negosyo. No? Naay sagol nga dishonesty, maro-maro. Dili malipay ang Ginoo. Nagingon ang balang kasulatan igsoon, ang bahandi nga atong naangkon nga resulta sa limbong, dali rang mahanaw, dili magdugay, dili mo sustain. Dili pareha sa blessing nga gikan sa Ginoo. Ang blessing nga tinuod nga gikan sa Ginoo mo sustain na. Amen. Maduol pa kita sa Ginoo. Apan ang bahandi mga igsoon nga resulta sa limbong, unsa gingon diri? Dali rang mahanaw og darang bugat maghatod kanimo ngadto sa kamatayon or kalaglagan. Sumao na igsoon nga dili ta dapat masina or mokaingon ta ngano man ni atong questionon ang kamaayo sa Ginoo. Atong questionon ang Ginoo nga Lord ngano man ni ako tarong matinud-anon apan galisod man ko financially. Apan kanang mga limbungan dia, Lord, kanang mga tikasan, kanang namintaha sa iyang isig kataon, nadato man noon nakapalit og dagang sakyanan, nakabalay, pero kami Ginoo, ayaw igsuon, ayaw kasina, kay nga naman, usa ka adlaw maningil ang Ginoo. Naay gitawag og consequence, resulta sa ilang gibuhat nga dili maayo. Ug matod pa sa balaang kasulatan, dili magdugay ang bahandi nga resulta sa pagpanglimbong, nga resulta sa pagpamintaha, nga resulta sa pagpanikas. Dili na siya mulungtad, dili na siya magdugay kay mahanaw na siya. No, mura na siya naipako, igsoon mulupad nagkalit diha sa iyang pitaka ug sa iyang kamot. Unya na pa gyud og maghatod kanimo ngadto sa kamatayon, nay consequence. Dili siguro makaingon tag literal nga kamatayon about sa tong physical, but naay di malas, naay mahimong tinunglo, mahimong miserable ang atong kinabuhi kay ngano man ang atong naangkon nga bahandi
panalangin kunuhay, resulta man or pinaagi man sa pagpanglimbong, pinaagi man sa pagpamintaha, or pinaagi sa pagpanikas. Tinuod dako ka og income, pero naisagol minaro. Amen? Bantayanan na igsoon. Mas maayo ng matinud-anon ta. Kay matod pa sa balaang kasulatan, ganina, balikon ako, no? Okay? So, gingon dire, ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi, no? Ang pagkamatarong na to, pagkamatinud-anon na to in every areas of our lives, makaluwas sa atong kinabuhi, no? So, gingon dire, malipay ang Ginoo sa husto nga timbang. Honesty. Malipay ang Ginoo sa mga taong matinud-anon, sa mga taong dunay kahadlok niya, sa mga taong kana bitawng sa pag-abot sa ilang negosyo, pagpaningkamot nila, ani sila, dili sila mamintaha sa ilang isig katao. Again, ang uban niingon nga kadaghang limbungan karon pastor nga ni Asenso na dato karon ra na, Timan Igsoon karon ra na. Pero tungod kay ang ilang gibuhat, ang ilang gitanom, limbong, dili maayo, dautan, makaani na sila puhon. Wapa lang, ayaw pagdali. Na ay appointed time si Lord para ang ilang gipugas, ilang maani puhon. Di na kalikayan igsoon, no? Mao na nga dili ta masina, makakita tala. Ning Asenso, manino ning mga dautan. Hala, bago naman po sakyan na ni, oy, kaning maro-maro. Hala, wa man ni klaro ning tawanay kay bawo man ko nga limbungan ni pero nakapalit may yuta. Ayaw kasina igsoon. Ayaw kasina kay ang pag-asinso sa mga taong limbungan, ang pag-asinso sa taong dautan dili na mulungtad. Timan ako igsoon daghang kog nakita. Daghang kog naobserbaran nga mga tawo nga ni asinso. Apan ang ilang pag-asinso, ang ilang pagkakwartahan naisagol minaro, no? Naisagol pamintaha, naisagol tikas na purdoy ra kadugayan. So kay ngano man ang panalangin nga binuang igsoon, ang kwarta nga binuang, resulta sa binuang, dili siya magdugay kay dili na ikalipay sa Ginoo. Dili mulungtad ang bakak, dili mulungtad ang kana bitawng kanang nay binuang nga binuhatan. No? Apan ang pagkamatarong, pagkamatinud-anon maoy susi nga makabaton og security, kasiguraduhan ng atong kinabuhi igsoon. Ang mo ni Timan igsoon, ang panalangin nga gikan sa Ginoo mo sustain siya. Ang panalangin nga gikan sa Ginoo igsoon dili siya muhubas. Usahay ang tubod bitaw, ang tubod gagmay. Ginagmay lang, no? Piso-piso lang, pero kanunay siya. Okay? Piso-piso lang pero 500 piso pud pirmi. 100 piso pero kanunay siya igsoon. Mao nay panalangin nga gikan sa Ginoo. So kita dapat igsoon nga mga nagmatinud-anon sa Ginoo. Kita igsoon nga matinumanon sa Ginoo. Dili ta dapat mo question sa pagkamaalamon sa Ginoo, sa pagkahustisya sa Ginoo. Dili ta dapat mo question ni Lord nga, Lord, nganong ni Asenso man ni among silingan nga drug lord na maligya man igsyabo dinautan, oh. Igsoon madakpa na kadugayan. Do you think igsoon malipay si Lord nga ang mga dautan ni Asenso? No. No, dili gina. Sooner or later ma-expose na kay si Lord mismo ning ingon nga siya ang kamatuoran, dili siya moangay og kabakakan. Mao nang di siya malipay og mga bakak, dili siya malipay igsoon og mga taong namintaha, dili ikalipay sa Ginoo. Kaniya gingon nga dili malipay ang Dios sa nagamit og dili hustong timbangan. King Solomon is talking about dishonesty that time. Okay? Kanang dili hustong timbangan, mao na mga tawo nga maro-maro, namintaha sa ilang isig katao, nagnegosyo pero naay kurakot sagol minaro, nagtrabaho sa gobyerno pero naay korupsyon, no? Yes, nakaangkon sila og mga property kay kurakot man sila. Nakaangkon sila og mga material nga butang kay kurakot man sila, pero igsoon timan ini. Kung ang kwarta gali na isagol binuang, dili man sila magantos pero naay posibilidad madamay ilang mga anak. Madamay ang ilang next generation kay ang consequence according to the word of God, maabot siya until 4th generation. Hangtod sa ikaupat nga kaliwatan, posible pa madamay ang apo-apo sa tuhod tungod sa sala nga binuang, tungod sa limbong nga gibuhat.
Mao na igsoon ako mong encourage igsoon. Kung makakita ta nga naay mga ni asinso nga manglimbong ayaw sunduga. Kita ta nga naay nadato kay naminta ayaw sunduga. Kita ta igsoon nga naa may naarang-arangan na yahay nga maro-maro man dili man ni honest ayaw gyud sunduga barog sa kamatuoran. Karon ginagmay lang nang imo igsoon. Ginagmay pero at least ginagmay tinarong. At least igsoon ginagmay usay magnihita pero diniyos kabubuton sa Ginoo. Kaysa dinagko pero dautan pod nga paagi. Kaysa dinagko pero wala nalipay ang Ginoo. Dinagko pero pinaagi sa paglimbong. Again balikan tamo ng limbungan tanawa. Matod pa ni Solomon again sa panultihon Gis 21 o 21:6. Ang bandi nga imong mangkon pinagi sa limbong dali rang mahanaw, okay? Unya maghatod kanimo ngadto sa kamatayon. Kaning dali rang mahanaw og kamatayon. King Solomon talks about the consequence of dishonesty. Okay? Mao na ang consequence kanang kamatayon or mahubas ra. Okay? So nganong ato man ang ikalipay ang ilan no dapat maluoy ta luoy. Kay ang ilang paglipay-lipay, ang ilang gitawag og happiness is temporary lang. Is temporal. Why? Kay tungod kay ang kwarta, ang ilang pag-asinso, ang ilang pag-uswag sagol man limbong, ang ilang pag-uswag sagol man minaro, ang ilang pag-uswag sagol man tikas, di na magdugay igsoon. Moabot ang panahon mapurdoy ra na. Moabot ang panahon naay mahitabo sa ilang kinabuhi. Wa ko manungo pero ako lang gi-share ang pulong sa Ginoo nga ang bahandi nga atong maangkon gikan sa limbong, no? Gikan sa suborno apil na, gikan sa tikas, gikan sa pagpamintaha igsoon. Naa joy consequence. Mao nang igsoon ako mong dasigon karon kagabion. Kung makakita tag mga limbungan, tikasan, no? Mga maro-maro nga ni asinso, ayaw gyud intawon og sundog. Barog sa kamatuoran, pag kinabuhi nga matarong, sunda ang kabubuton sa Ginoo. Kay ako nagtuo igsoon. Basta maningkamot ta nga uban nga naay uban sa pagtuo sa Ginoo unya sa pamaagi nga honesta. Maningkamot ta nga diniyos igsoon. Maningkamot ta nga kana bitawng maningkamot ta uban sa kahadlok sa Ginoo. Maningkamot ta igsoon nga kana bitawng nagamit ta og saktong timbangang. It means nga naningkamot ta nga sa minaayo nga pamaagi or sa pamaagi nga honesta matinud-anon, no? Let's say kana bitong wala kita ng limbong, minaayo gyud nga paagi, i-bless kita ni Lord igsoon. Amen. Kay makita ni Lord nga ang imong paningkamot, wala kay sagol nga dili maayo igsoon, i-bless jud ka ni Lord kay ngano man duol man ta sa pabor sa Ginoo. Kaya nga atong gihimo, nalipay man ang Ginoo. Amen? Nabitaw diri saman to. Apan ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Mao ni siya ang next line sa dili makaayo kanimo ang bandi nga maangkon pinaagi sa limbong. Dili makaayo. Kay siguro ihatod kas kalaglagan. Apan ang pagkamatarong kanang dili pagpanglimbong makaluwas sa imong kinabuhi. So naay reward di ay, no? Naay gitawag og reward kung matinud-anon ta. Kung ang atong paningkamot igsoon, ag paningkamot ang atong gi-exert nga effort, matinud-anon ta. Sa minaayo or matarong nga pamaagi naay reward, maluwas ang atong kinabuhi. It means nga naay blessing. It means nga naay provision. It means nga naay kauswagan, kalambuan or naay tinuod nga pag-asinso. Amen. Muna igsoon ako mong balik-balikan ani. Kung makakita kang imong higala nga mga dautan ning asinso, ayaw sunduga pasagdi sila. Basta paningkamot lang nga naay kahadlok sa Ginoo. Paningkamot igsoon nga buhata ang tanan nga mahimaya ang Ginoo. Buhata ang tanan nga masentro ang Ginoo, nga malipay ang Ginoo igsoon. Sa pamaagi nga diniyos ba, sa Dios nun nga paaging walay sagol binuang. I-bless ta sa Ginoo. Kay nga atong gipugas maayo man. Ang atong gitanom maayo man, walay sagol binuang. And then ang atong ugma, nagtanom ta og hayag nga ugma. Ugma nga plastada kayo. Ugma igsoon diin adunay mga kalipay og pabor panalangin grasya gikan sa Ginoo. Apan kung magtanom ta og pamintaha, makita man sa tong motibo gibuhat, makita wa may matago sa Ginoo. Nagtanom ta igsoon nga sagol limbong. Nagtanom ta igsoon nga sagol maro-maro.
siguro temporarily ra na, no? Temporary na atay maanik kintahay, nakintahay kwarta, nakintahay pag-asinso apan ang tinuod, gilipay lang kag kadiyot, tanawa. Sige, Andre. Ang bahandi nga imong mangkon pinagi sa limbong, dali rang mahanaw, no? Nay word nga dali rang mahanaw. It means nga kadiyot ra. Gilipay ra sila, fake happiness. Okay? Naglipay-lipay kay nay kwarta. Naglipay-lipay kay kunuhay ning asinso ni Uswag, pero kadiyot ra kay ang gingondri, dali rang mahanaw ang naangkon nilang bahandi kay ngano man gikan sa limbong. So naay consequence. So ayaw question na si Lord, nga Lord ngano man ako matinud-anon ko Ginoo, sige kog simba nangalagad nimo. Pero naglisod kog palit og bugas. Apan kadtong mga banggiitang mga adik-adik palahubog, mga salot sa katilingban Ginoo. Kadtong mga namintaha maro-maro limbungan tikasan nganong nadato man. Ayaw. Kaya ang balang kasulatan nag-ingon, ang bahandi nga gikan sa limbong dali rang mahanaw. Dili magdugay, dili siya mo sustain. Okay? Apan ang bahandi, ang panalangin nga gikan sa Ginoo, mo sustain siya, magdugay, mulungtad. Amen. Usay ginagmay ang tubod. Ginagmay pero kanunay. Dili ta makabsan mahutdan kay ang Ginoo man ang atong tinubdan. Tungod kay ang atong gihimo kuan man minaayo or ang atong pagpaningkamot ato mang inubanan sa matinud-anon nga kasing-kasing honesty, mo resulta siya og blessing. Mo resulta siya og talagsaong panalangin nga mo sustain, mo lungtad. Nga bisan naata sa taliwala ang kalibutan nagkrisis apan ang panalangin nga gikan sa Ginoo mo sustainin mo. Mo sustain nato hangtod sa walay katapusan. Kay ngano man ang atong pagpaningkamot sagol man ato mang giubanan sa pagkamatarong ug pagkamatinud-anon. Apan ang kadtong naningkamot nga gisagulan nilag pamintaha, gisagulan nilag limbong, gisagulan nilag pagkamaro-maro igsoon, posible nga maglipay sila sa makadiyot lamang. Kaya ang balang kasulatan nag-ingon, ang bahandi nga maangkon gikan or pinaagi sa limbong, maghatag lang nila og singa na kalipay nga makadiyot lang. Kadiyot ra, no? Apan gingon ri apan dali rang mahanaw. Okay? Ngano man kay dinautan man, limbong man, no? So mao ni akong gitubag igsoon, mao ni atong mensahe karon, no? Gipainumduman ta sa pulong sa Ginoo, dili day maayo nga maro-maro ta. Kita igsoon ingon nga mga anak sa Dios, kinahanglan matinud-anon ta. Unsa may atong mga responsibility every day sa atong trabaho, sa atong negosyo igsoon, kinahanglan honest ta. Kay kita ray makabenepisyo sa unahan. Naay panalangin, naay pabor, grasya sa Ginoo nag-atang, no? Ayaw ibaylo igsoon ang panalangin sa Ginoo ng temporaryo lang nga. Sige mamintaha tagamay, no? Kay naglisod ka, kay nakay dakong bayronon sa utang nimo, no? Nya mo sabay lang kag minaro. No, ayaw itugot igsoon. Yes, tinuod nga magminaro ta, manglimbong ta, posible ka nga makaangkon og bahandi nga gikan sa paglimbong apan dali ra daw mahanaw. Matud pas pulong sa Ginoo. Dali rang mahanaw kadiyot ra kay mong kalipay. Fake happiness. Lipay-lipay ra ka pero taud-taud hilak na pud ka. Pero ang panalangin nga gikan sa Ginoo igsoon, mulungtad, mo sustain, taliwala sa kalisod, taliwala sa krisis, tagbuon sa Ginoo, naay panalangin, naay pabor. Ngano man kay ang atong pagpaningkamot, honest man ta. Walay sagol limbong, walay sagol binuang, walay sagol pamintaha. Tanawan ang ubang mga negosyante igsoon, paminaw ma, naidaghang mga negosyante na bankrupt kay sagol binuang. Sagol dishonesty ang ilang trabaho. Mabangkrap gina. Apan kadtong mga nagtrabaho nga matinud-anon sa Ginoo, kadtong naningkamot uban sa matinud-anon og mataro nga kasing-kasing diniyos, way sagol binuang, way sagol pamintaha, nagamit og hustong timbangan. In other words, sakto gyud, no? No, wala gyud, wala nagminaro ba? Okay? Naay talagsaong pabor sa unahan. Naay blessing, naay reward. Bali, no? Kung maningkamot ta igsoon nga uban sa kasing-kasing nga anis or matinud-anon, naay reward. Apan kung maningkamot ta uban sa kasing-kasing nga sagol pamintaha, sagol limbong, yes, mura siya reward na akin tahay bahandi.
Pero tungod kay gikan man siya sa limbong, dali ra siyang mahanaw. Kadiyot ra, mahanaw siya, dili mo sustain. Unya, ang musunod niini pagmahay. Ang kalipay mapulihan og pagmahay. Kay ngano man, kay ang bahandi nga iyahang naangkon, gikan man sa limbong, gikan sa pagpamintaha, gikan sa pagmaro-maro. So dili maayo ito, likaya nato na. Amen. Likaya nato ang pagpamintaha. Likaya nato ang pagpanglimbong. Kay siguro tagaan ra tagbahandi sa makadiyot. Tagaan kintahay ta og blessing sa makadiyot, pero ang tinuod tunglo dayto ang atong nadawat. Kay ngano man, dali rang mahanaw at matod pas pulong sa Ginoo. Nya ihatod pagidtas kamatayon, ihatod tas kalaglagan, ihatod tas dimalas kay kinabuhi. Magsapir pa atong anak, atong pamilya, ngano man tungod sa atong desisyon nga maro-maro aron lang sa bahandi. No, ayaw ibaylo igsoon. Ayaw ibaylo ang tamis nga panalangin sa Ginoo. Ayaw ibaylo ang reward ni Lord nimo nga nindot kaayo. Blessing nga mo sustain hangtod sa walay katapusan. Ayaw ibaylo anang dagko lagi nga bahandi. Dagko bundak bulto. Pero tungod kay limbong man, namintaha man, mahanaw ra. Kalipay nga temporaryo. Fake happiness kadiyot ra, mailisan og pagmahay, mailisan og paghilak. Apan ang bahandi nga resulta sa minaayo nga paagi. Bahandi no nga resulta sa honesty. Adunay another reward i-multiply pa dun sa Ginoo. Bang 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 nay tilagsaong breakthrough sa unahan. Mao nay reward sa mga tao, sa mga matinud-anon nga mga anak sa Ginoo. Katong wala mo sabay sa dishonesty, no? Bisan ang uban daghan kay ilang gibuhat, no? Namintaha ng limbong, no? Ayaw sabay. Pasagdi lang na sila igsoon ilahan na, no? Kay usa ka adlaw sila ra po'y mag-suffer. Apan kung mubarug ta nga matinud-anon, mubarug ta mga igsoon nga honesta sa atong pagpaningkamot, kita ra po'y magbenepisyo, kita ra po'y magtagbaw sa reward nga giandam sa Ginoo. Again, ipanumduman ta sa Ginoo siyang pulong ining kagabhion nga dili siya malipay sa mga tao nga nagamit og dili hustong timbangan katong mga maro, no? Apan iyang ikalipay ang mga tao nga nagamit og hustong timbang katong mga honest, katong mga anak niya nga matinud-anon kay nganuman naay nagpaabot nga reward. Ug unsa nga reward? Most of the time ang reward ni Lord kanang gitinguha sa imong kasing-kasing. Once we serve God faithfully, once we serve God honesty, okay? Unsa man ang atong tinguha, mao nay reward. Apan kadtong naningkamot uban sa pagminaro, naningkamot uban sa pagpamintaha, naningkamot uban sa paglimbong, yes, makadawat sila kunuhay og reward sa ilang pananaw, pero tunglo dayto kay kadiyot ra. Pero tungod kay gikan sa limbong, mahanaw ra og dayon ang ilang kalipay, mapulihan og pag-antos, kasubo, kagulanan, panaghilak. Hilak ba? Ngano man, kay ang ilang gibuhat, wa man nalipay ang Ginoo. Amen? So again, if ever makakita mo og mga tao igsoon, mga kaila ninyo nga ni nga sinso kunuhay, nakapalit sa kenan, nindot og balay, no? Buro magnadato sila nga maro man no? Ayaw kasina og ayaw question na si Lord. Kay mao ni timan imatod pa sa balang kasulatan, ang bahandi, ang kwarta nga gikan sa limbong dili magdugay. Naay consequence. Amen? Naay consequence. Dili malinawon ilang pamuyo. Naay consequence. Apan ang bahandi nga gikan sa pagkamatinud-anon nga buhat. Ang bahandi nga gikan sa pagkamatarong, gikan sa honesty, naay reward. Okay? Naay pabor, naay grasya, naay panalangin nga ihatag si Lord. Amen? Ug unsa ang panalangin, unsa ang reward? Depende sa gipangandoy nimo sa imong kasing-kasing. Amen? So higala abanti ta, padayon ta nga magmatinud-anon sa Ginoo. Dili ta mo sabay atong mga maro, dili ta mo sundog atong namintaha, sila ilahara na. Apan kita igsuon uban sa grasya ug tabang sa Ginoo, dili ta magpatintal sa offer para lang mamintaha ta, para lang mahimong dautan ang bandi nga ato ang matagamtaman, kundi mubarog ta sa kamatuoran, mubarog ta sa pagkamatarong, kay kita ra may makabenepisyo sa reward nga ihatag ni Lord sa atong kinabuhi. Ug unsa tong reward again? Kung unsa ang imong tinguha karon, ihatag sa Ginoo. Once mubarog ta sa kamatuoran, dili ta mamintaha,
Amen. Ayaw pamintaha. Dili ta manglimbong, dili ta magminaro. Barog tas kamatuoran, dinaybo si Lord nga blessing. Blessing nga talagsaon kay blessing nga mo sustain. I-sustain ta taliwala sa kalisod ug krisis. I-sustain ta hangtod sa kahangturan. Dili tong panalangin nga resulta sa limbong kay kadiyot ra. Palipay-lipayon ra ka pero nawagtang na sa sunod nga mga adlaw. Ang kalipay na himong pag-antos. Apan kita karon pag-antos siguro karon kay murag naglisod. Kay usay ison lisod ning honesta, no? Matod pa sa nag-message ganina nako nga. Ngano man ni pastor, ngano man ni brad nga ako noon nga iyang kagalingon ba iyang gikuan? Ako noon iyang gi-compare sa laing tao nga siya daw kuno sigig simba may nadlokon sa Ginoo, naglisod man siya. No? Naglisod siya. Kato daw kunong nailhan niya nga mga maro, mga mamintaha, nadato. Pero ang pulong sa Ginoo igsoon, ang kadato nga gikan sa limbong, di magdugay. Nay consequence, ibutang talag, tungod kay dako kay ng bandia. Di mahurot, dugay marot, pero gobot pong pamilya. Kay naalagi consequence. Kay nga naman, in the first place, ang binhi nga gipugas, dautan man. Apan ko ng binhi nga tong ipugas, matarong. Ang binhi nga tong gipugas pagkamatinud-anon, walay sagol limbong, walay sagol pamintaha, muani sadta og pinasahi nga kaugmaon. Muani sadta igsoon nga talagsaong kalipay, breakthrough, kaluwasan sa tong tibuok pamilya. Okay, orunsa man ang gitinguha nimo, muani ta kanang atong gipangandoy ihatag sa Ginoo. Basta mo barug ta sa kamatuoran, basta mo buhat lang ta maningkamot ta nga uban sa kasing-kasing matinud-anon. Dili masayang ang atong gibuhat igsoon. Kay naay nagpaabot nga reward. Amen. Unsay giingon diri? Ang pagkamatarong makaluwas sa imong kinabuhi. Apan ang kadtong pagkalimbungan, okay? Ang bahandi nga maangkon pinagig limbong dili daw makaayo. No? Dili makaayo. Apan ang pagkamatarong or pagkamatinud-anon magluwas sa atong kinabuhi. Amen. Grabe grabe jud niyo. Ang bahandi nga imong maangkon pinagi sa limbong dali rang mahanaw ug nara kani bugat maghatod kanimo sa kamatayon. Mao na igsoon nga dili intawon tamang limbong. Bahala na sila na sinso na dato ano. No? Ato igsoon bahala ginagmay. Basta kanunay unya sa maayo nga paagi, sa legal ba dili illegal. Okay? Sa diniyos nga pamaagi kay usa ka adlaw kita ra po'y makabenepisyo sa maayo nga binhi nga atong gipugas. Apan katong nagpugas og binhing dautan minaro sa mana pagpamintaha o pagpanglimbong. Maglipay-lipay sila sa makadiyot apan sa unahan anaay pag-antos, anaay kalisod, anaay gitawag nilag di malas o runsa na diha nga basta mga dili maayo mahimong miserable ilang kinabuhi. Kay ngano man ang ilang naangkon nga kalampusan naamday sagol kurakot. Timan ni igsoon atong Dios hostisya. O usa ka adlaw tagaan niya hostisya. Makaikyas man ta sa hostisya sa kalibutan. Apan sa hostisya sa Dios patas. Kinsay sad-an maoy sad-an. Kinsay dili sad-an, dili sad na siya sad-an. Kay walay makaikyas nga mga taong dautan sa mga mata sa Dios. Ang katong mga limbungan na mintaha makaikyas man sa mata sa tao, apan sa mata sa labawong makagagahom, makaangkon sila og consequence sa unahan. Ug akong balik-balikon Nixon, ang consequence dili pareha sa sili nga mohalang dayon. Moabot ni siya sa saktong panahon nga giandam sa Ginoo. Again, dili ta mamintaha igsoon. Trabaho lang ta nga matinud-anon. Trabaho ta igsoon nga adunay kahadlok sa Ginoo. Trabaho ta nga diniyos kay kita ra may makabenepisyo sa reward pohon. Amen. So ayog sabay anang uban nga nadato kay mao ni ayo ilahapon na. Pero timan-e ang ilang kalipay temporaryo ra. Usa ka adlaw na ay naghuwat nila nga pag-antos. Luoy kay may paiampo na to sila igsoon. Kay ngano man atong Dios manggod, He is a righteous God. Matarong siya. No? He's the God of justice. Dili siya mo tolerate og binuang. Dili siya mo tolerate og corruption. Dili siya mo tolerate og limbong og pamintaha. Ngano man siya mismo ni ingon, I am the way, the truth, kamatuoran. Di siya mo angay og bakak kontra sa Ginoo ang mga taong bakakon. Kay way laing bakakon amahan sa tanang bakak si Satanas na.
Amen? Bakakon, namintaha, limbungan, maora na, sinonym na. Mga espiritu, siyawa na. Kaya ang si Satanas, amahan sa tanang bakak. The father of all lies. Amen? Apan ang honesty, pagkamatarong, pagkamatinud-anon sa Ginoo na. Amen? Again, ang mensahe kanato ning taknaa sa kagabion. Dili malipay ang Ginoo sa mga naggamit og dili hustong timbangan. In other words, dili siya malipay og mga taong dishonesty. Dili honest ang iyang ikalipay. Kadtong honest, matinud-anon, may nadlukon, matarong siyang atubangan, kay maotoy makabenepisyo sa reward nga iyang giamdam. Amen? Let's pray. Hallelujah. Lord God, salamat sa imong mensahe, Ginoo. About honesty, about dishonesty, nga kinahanglan jud, Ginoo, nga maging honest mi sa imong atubangan, kay naay reward nagpaabot sa unahan. Dili ka gusto, Ginoo, nga mahimo ming maro-maro, mamintaha mi sa isig katao namo, or ang among pagpaningkamot sa gula namo, Ginoo, og pagpanglimbong. Kay makakuha man mi og bahandi apan temporaryo lamang, kadiyot ra kaayo, mahanaw na napay pag-antos nga labihan kalisod. So Lord, I pray to all of the viewers right now, tabangi mi, Ginoo, nga maningkamot mi nga honest mi, Lord God, nami kahadlok nimo. Dili mi malinla sa kwarta, Ginoo. Iasa ra man ang bahandi, makit-an ra na, mag-antos ra pud mis unahan. Lord, tabangi mi nga mahimo ming honest, mahimo ming matinud-anon nimong mga anak, may nadloko nimo. Kaya ang katong mga matinud-anon nimong kaanakan, makabaton og pinasahi nga reward, makabaton og talagsaon nga breakthrough, pinasahi nga milagro, Ginoo. Kay malipay man ka tungod kay nagmatinud-anon mi kanimo. Apan Lord God, wala mi mahimo kung wala ikaw. Tabangi mi, Ginoo. I pray right now to all of the viewers around the world, Lord God, sa tanan nga trabahante, tanan nga nay negosyo, tanan katawhan nga nagtan-aw karon, himu aming matinud-anon, Ginoo. Himu aming honest sa amo ang mga gibuhat matag adlaw, Lord God. Dili mi gusto malinla sa mga kwarta, Ginoo. Kay magunsa man ang kwarta kung sagol pod binuang, magunsa man ang bahandi nga amo ang matagamtaman maangkon nga sagol limbong, Ginoo, kami ra po'y mag-antos sa unahan. Lord, I pray nga kanang nagtan-aw karon, Lord God, mahimo ming blessed blessing, Ginoo, nga tinuod nga gikan kanimo, maoy among matagamtaman, Lord God. Kay ang blessing nga gikan kanimo mo sustain, Ginoo, mo sustain namo, Ginoo, taliwala sa krisis, kalisod, pagsulay, mabuhi, makasurvive mi. Kay ang panalangin nimo dili mo hubas, kay ikaw ang among tinubdan. Apan ang panalangin, ang kwarta, ang bahandi nga gikan sa dinautan, gikan sa limbong, gikan sa pagpamintaha, gikan sa pagpanikas, Ginoo. Kadiyot ra ang kalipay. Apan luyo sa kalipay na ipag-antos kasakit o pagmahay. So Lord God, gusto mi og tinuod nga panalangin. Tabangi mi nga honest mi nimo nga anak, Ginoo. Bisan walay makakita namo, Ginoo, among hinumduman nga kanunay kang nagmonitor, nagtan-aw namo og dili mi makatago nimo, Ginoo. You are an all-knowing God. Walay matago sa mga tubangan, Ginoo. You are everywhere. You are in every place, Lord God. Di mi katago. Tanan dayag sa imong atubangan. Og sa among action, Ginoo, sa among mga lihok na ay consequence. So Lord God, I pray, let it be ngang tanan karong mga viewers karong nagtan-aw, Lord God, mahimo jud ming honest og matinud-anon kanimo. Sa among mga trabaho, dili mi magpalinla og salapi, kwarta, kun dili mo barog mi sa kamatuoran, mo barog mi sa pagkamatinud-anon, maglakaw mi nga matarong, kay kami ra po'y makabenepisyo sa panalangin nga imong giandam sa mga taong matinumanon. Kami ra pud ang makabenepisyo sa panalangin nga mo-sustain hantod sa walay katapusan. Lord, tabangi mi, kay gusto namo mabatunan ang tinuod nga panalangin nga gikan kanimo. Salamat, Ginoo, salamat sa imong presensya, salamat sa imuhang pulong. I pray nga mao ni hinungdan minsahiya karong kagabion nga magmaigmat mi, nga dili mi mo patol, mo sakay sa mga pagpamintaha or pagpanglimbong, kung dili mo barog jud mi sa kamatuoran. Nagyud mi kahadlok nimo, Ginoo. Hallelujah. Lord, salamat again. I pray nga kani nga mensahe, Ginoo, dili mo labayng kawang, kung dili mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga matinud-anon. Mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga matarong, honest, ug mao ni maghatod namo sa promised land namo. Mao ni maghatod namo sa pinasahi nga blessing. Lord, gusto mi
Maangko namo, Lord God, ang ugma nga hayag nga imong gidesign para namo. Ug nasayod mi, Lord, nga amo nang matagamtaman kung matinud-anon lang yun mi, kung honest mi nga nangalagad nimo, kung dili mi mag-apil-apil sa mga corruption, dishonesty, limbong, kung dili mo barug mi sa kamatuoran, ingon nga ikaw nga Diyos nga mong gilagaran, ikaw ang kamatuoran, Ginoo. Salamat kaayo, Ginoo. Again, thank you. Panalangini ang tanang nagtanaw karon, Ginoo. And this time, we continue to pray to all of the OFW, especially, Ginoo, kanang mga permanent residents na, Ginoo, sa lain-laing nasod, mga seaman. Padayon ka, Ginoo, pagkupot sa ilang kinabuhi. Padayon ka pagtagbo sa ilang panginahanglan. Padayon ka, Ginoo, pag supply sa ilang needs, o hatagi sila kauhaw sa imong presensya, kauhaw sa imong pulong, kauhaw sa mamalandong kanunay sa imuhang mga mensahe sama ani, Ginoo. Og muhatag sila higayon nimo sa pag-ampo. Dili sila malipat sa panalangin, dili sila malipat sa kwarta, dili sila malipat sa blessing, unya makalimot sila sa blesser. Apan tuguti, Ginoo, nga dili kanila malimtan, kay walay ila, ikaw ang tinuod nga tag-iya, piniyalan lang nimo sila. So Lord, again, itugot, Ginoo, nga mahinumduman kanila kanunay. Ayaw itugot nga makalimot sila, maamnesya sila, Ginoo, tungod sa blessing. But let it be, Lord God, I pray, taliwala sa ilang kabisi sa ilang trabaho, sa laing nasod, Ginoo. Dili sila makalimot nga muhatag og saktong panahon, igong panahon, quality time with you, na sila'y personal devotion nimo, Lord God. Kaysa katapusan ang moatubang namo sa hukmanan ang among relasyon nimo, dili ang among tinigom nga daghan kaayo, Ginoo. Salamat, Amahan. Thank you, Holy Spirit. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray, Ginoo, again, sa among mga higala nga nasa lain-laing kanasuran karon, Ginoo, protection sa lain-laing balatian, proteksyon gikan sa mga dagkong tentasyon, labi na kay layo sila sa ilang pares. Liguna sila, tagaay kusog, Ginoo, nga dili mahidalinas sa lain-laing tentasyon. Dili lang sila nga nasa gawas, apil ilang mga partner nga nasa Pilipinas. Kay nasayod ako, Ginoo, nga ang mga magtiayon maunay gitarget sa panuway. Dili malipay ang yawa sa kaminyoon. Ganahan siya nga bungkagon. So Lord, proteksyon ni ang ilang kaminyoon. In Jesus' name. Lord, thank you for the victory. Salamat kaayo, Amahan. And this time, Lord God, I pray also sa tanang nagtanaw karon unsa man ilang mga problema karon, Ginoo, solusyon ni. Unsa man ilang mga giatubang karon, Ginoo, gipas-an nga mga cross, unsa man, Ginoo, ang ilang any problems right now nga ilang giatubang, balatian baron or bisan unsa nga problema, Lord God, mamuhat ka. Lord, mulihok ka. Ipabati imong milagro anang ilang sitwasyon karon, Ginoo. Solusyon ni, Ginoo. In Jesus' name. Thank you, Lord, sa kadaugan. Thank you, Lord, sa answered prayer. Thank you, Lord, for the provision. Thank you, Lord, for the financial breakthrough. Thank you, Lord, for the complete healing. Salamat sa kalinaw, kalipay sa tibok pamilya, kaluwasan sa tibok banay, kadugo, kaliwat, og sa tibok pamilya, Lord God. Salamat kay Ginoo. Among paabuton ang mga dagkong butang, milagro, katingalahang butang nga gikan kanimo, magpaabot mi, Ginoo, sa mga panalangin nga gikan kanimo base sa gikinahanglan sa among kasing-kasing. Magpaabot mi uban sa dakong pagtuo, Ginoo. Kupta namo imong saad sa Jeremias 33:3 nga nagaingon ka, kung amo kang sangpiton, amo kang tawgon, mutubag ka ug magpakita ka og dagkong butang. Dili ka basta-basta ug ikaw nay mutubag, Ginoo. Kay kay bulungang butang, dagkong butang nga wala pa namo masinati. So Lord God, pabuto namo na. Again, paabuto na mo. Uban sa dakong pagtuo, himuha kaming angayan lamang. Himuha kaming takos, kasaligan, kapiyalan. Aron imo ming mabubuan, Ginoo. Kay dili sad minimo piyalan, tagaan, kung dili pa mi angayan. So Lord God, himuha kaming takos. Again, magpaabot lamang mi, uban sa dakong pagtuo. Amo kining gipangayo, Amahan, ug among gipasalamatan, daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak, nga si Jesus Christ, nga mo ang the only personal Savior and Lord and Master. Amen and Amen. Hallelujah, praise God. Salamat sa Ginoo. Thank you so much, mga Igsoon. 430 viewers, salamat. Praise God for that. And this time, akong ibalik tanang dungog himaya sa tumbuhi nga Diyos. Walay na isa tao, no? Walay relihiyon na isa, dili ako, dili pastor, dili simbahan. Pero kung dili ang isa lamang na ko Igsoon, walay lain, Jesus Christ. Jesus reigns. Amen. God bless, Pastor, watching from Malaysia. Thank you, Lord, for your words. God bless you more, Brother Kenneth. Brother Kenneth Oil Lisa Basilio, one of our subscriber.
So that's all for tonight mga igsoon. I pray and I declare nga sa atong pagpahulay karon, atong papangatulog, ubanan ta sa Ginoo yang presensya, yang mga angels magauban kanato. O katong mga nagtan-aw diha nga nasa lain-laing kanasuran, adlawan nun diha no, ang uban udto, hapon, ako nagampo nga ang proteksyon usab sa Ginoo, ang pabor, tanang lihok, buhat sa inyong kamot, inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. In Jesus' name. This gonna be your blessed day, victorious day, in Jesus' name. Again, thank you mga igsoon. Salamat sa mga subscribers, new followers. And again, igsoon, ako mong gi-remind nga, i-invite inyong friends to follow our page para ma-bless po sila. Okay? Kay sama sa akong gibalik-balik igsoon, daghan na kaayog na panalangina na nga page. Daghan kinabuhi na bag-o. Kung gusto ninyo i-check ang mga testimonies, naa sa ako ang account. Sa James M. Dumanon, na ipinpost din na yung mga testimony diya sa mga milagro sa Ginoo. Amen? So again, that's all for tonight. Akong ibalik tanang dungog himayas, tumbuhi nga Diyos. See you tomorrow mga igsoon. Yes, tomorrow na ami gathering sa mga pastor apan modalikyat ko og live. Okay? Kay palangga ta mo. Na-addict na usab ko ani igsono. Nahimo na ning addiction ako. Ang akong pagka-addict sa una sa Siabo, sa 16 ka tuig, sigarilyo, inom, babae, rugby, marijuana, syrup, nabalhin na, nahimo na kong addict ani. Lami ning addiction igsoon kay makaayo, makatabang. Amen. Again, that's all for this evening tonight, and I'll see you again tomorrow. Keep safe everyone. Ang akong ikabilin kaninyo, ampo lang ta kanunay mga igala, mga igsoon, mga kapatid, mga kapamilya. Ampo inubanan sa pag-amping. Dili man pwede magsigira tag-ampo nga watay amping-amping. Patay atong pagtuo kung walay buhat. Again, ampo ug amping. Keep safe everyone. Kanunay sad kung nag-aampo kaninyo. Good night everyone. See you tomorrow.